ni. Madung pista na lang. Pila man ni kabuok. 55 may magingon hagi. Ako nag 5. 75. Oh. Sa bisita ni mo. Dari, bisa. Uy, nalita ka balila. Kalau minta lagi. Oh dia na, mau yung soman. Ang bagi Christian eh. Morning, Doy. Buntag. Si grabe. Ito. Te. Grabe. Ano rin? Habang yung bibi. Ano yung hindi mamista ko mo. Morning ko silita. Oi, morning. Uy, nabis lura. Si Hili na. Ada gini asenso si Hili. Guapa dia. Hindi, mga igagaw. Grabe dugay, muli ni sila. Kabla ka tuig ka. Ano uli? Ay, uli mo ko diskuan. Yo, Berto, ako tinggal ini. Hindi lagi mula house na sa babaw. 2017. Dito lang eh. Lura ba? Ha? Pagsabog na, pagsabog si Julita ra. Ingat lang kayo mo ora. Ha? Ngayon gabi ito ka? Wah, nagsuman lagi ko. Mamisa ni senyor. Nawa man si may pista. Siyang lari lang ganyan pati nagpista ni. Ang lalay ra. Bisa ka kay. At may ganyan ko. Nawa si pista ron. Minuto na magyay luto gihapon. Kami mong bibi doy. Bapas para po Lin. Ha? Balik ko sa taglit. Marilita tayo suki sa iyong kuan. Carly, kalidor. 750. Sukli ni Nizan niya. Mas pas undoy. Kasi siya, ay mana. Kasi ka ba ni mo? Kadangan mo guli? Nauna na sila. Nang sunod ko kay ahong birth certificate. Naka-live ka din na. Nang sa kadinahan. Nag-live man ka. Edit raman eh. Nag-vlog mong kolong kitan. Ni Herbasya, Ingrasya di ay. Abig mas maninay. Ninay. Pag hindi ko manghilam, os na. Kita hilam, os. Miss Flora kay Asinso na. Ako si Dulita. Nanam ni ma'am. Nanapisi man siguro. Kasi putis mong bayad ay. Dito. Di sa karon kay pangwa pa. Dabay estudyante ko pa. Imo? Pilam niya imo? Tulog wala man na. Wala bitaw. Wala man na. Di ba lagi magagnakim mo no? Oo. Chemo. Radiotherapy. Ano mo to? Imong kuan? Cancer. Sa? Stage 3. Sa? Kini. Wala. Oh, high grade sarcoma. Ay, ikaw din sa dugi. Ibati ito primero ni mo. Sige mo ibati primero. Ibati mo sa pamibaw nga na Wala. Ano bang mahikam na urog Julie? Narbaho pa itong minatong panahon na. Itong nakakay mo siya. Manila pa ko. Mantay kong bata. Dito ko squad. Dito ko PGS. Agwan talaga kas bigis og balik. Ay, ako na yung mag-ahong bahay. Na yung nag-ahong bahay. Na lagi pigits lagi sila kuan tiri ka ha. Kinsa si? Nabot. Ha? Gamay pa makadaton. Wala man kanin suntog ng paganaon kadako. Ang mga tiguang tingin. Ha? Ang tiguang. Wa matiguang 55 na magaling ko. Wala. 55. Kailan mo ita? 55 karong kuan. Sa 55? 50. 55? Ikaw? 50? Hawa. Ang mga tiguang. Wa kay Flora. 50. Ang tiguang. Adyo. Wa bitaw. 52. Kami ra mas kuan. Yung manok. Pantat. Isip doon. Ayaw. Tilawin sa nasuman. O nga mag-yung gabi. Trabaho ko hapon. Sa ilo to ni Mazol. Ay, manok. Manok Bisaya. Oo, okay. Nay. Disitan siya lalay nga dili mukaon o Baboy. baboy. Sa man to. Si asawa ni Ondoy number 1. Manok. Agri ka rin? Manok. Binaji? Oh, sa mga Ondoy di man ko manok baboy. Ano naman doy? Oo. Hadlok o ano naman eh, imo ning luto? Muli ka nang i-order ng lalay. Mga nakasid ko nga nagsadyo. Pila man dito? Dili, balikan mo. Manila
man. Anan kay palit mag Dahon. lubi tanan man tanan. Gani, sugod na asa man ka dapat sa Manila, day? Mandinuyon. Thomas, manuluyong sila. Asa dapat? Nagkuan. Sila nag-abang, nagsaka sa para balik-balik sa ospital. Asa man dapat? Buwasa. Ikaw asak sa manuluyong, makita mo nila. Additional. Katong gihayaan ni mamay? Dili nabali namin. Kisam tong bay, gihayaan mamay pag nato na mo. Barang kaman to. Oo, kisam to. Yung kami namin sa Addition Hill sa Shoe Boulevard. Banda. Ah, inon sila. Na sila to, huyok kila ba? Wa man mo maningon. Ay ka. Sige pagkuan, pag-init pag-inom kape. Kape dia. Nag-gym siya balikya, bingka may mag-order. Biko. Nagluto dia kung dito basta may order. Kala Julita, nakasurvive sa kuan sa una. Alis ginawa. Ang pagkaan to, naarang-arang. Pagkantos ka balik-balik sa kagpijits. Naimaligig ako ng gaya ng PGX. Kaya ko may kailan sa PGX. Kisa may kailan yung pijits. Katong Amo. Doktor man to. Kani adto. Ang amo kani. Biron? Director na sa PGX. Karon. Kani adto. Director na. Yung tabong sa iya. Hindi kayo nabrim ko nga anak. Nilabay mo ko isang adlaw kay ang trabaho lang sa lungsod. Napok man din isang bana ni ko na deh Julita ni kalugar ako muli-ili ko sa lalay. Tawag sobre na. Balik na po namin jo. Sige na, sakay. Sige na. Ano sa may Ora mo dito. Na ba order sa kwang Michael doy? international? Ay mo. Cruise ship or... cruise ship. Agay mo. Cruise ship, pag ako akong pangalan. Pila edad. 30. Papa namin jo. I mean, yun ang isang taon. Amado. Cruise ship niya. Abang ikaduha, matong teacher. Katulo. Okay, daghan man mo walo. Ano ko Julita, malagi pagdagag yapon. Ano sa mamamalik? Manika po niya sa kuwan. Manika po niya sa ko. Ugma. Nag-ahong bunso. Grade 9. Si Pantat. Kaya kuya, pastor na kuya. Ha? Pastor na? Ikaw pastoran siguro pag ka. Sabi mag... Gaano ko nang kakita ni Kuan? Ha? Ni Pantat pag kuang mamay mo na to kita alam mo sukat tong limitary pa mi grasya grade to grade 6 mo to ipakita lang mo sukat tong pagkamatay ni mamay. May plano ka sa magbakat yun. Picture ta. A few diha sa pagkalawat, makatampong sila sa bangkete sa halad ni Kristo, magtawag sila sa Dios ng ilang amahan, dinhi sa ilang sibahan sa ilang ngalan o sa diwa, sa pagkaanak na tanan, magkahiusa kita patampo diha sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoo. Kitang tanan, amahan namo nga naka sa langit, pagdayon ng imong ngalan, Pinarian, ito manis, ito sa yuta, mayroon sa langit. Ikaw na mo sa tagadaw, hatag ka na mo karong daw. Suluwa kami sa among mga sala. Sala ka na. una sa tanan, congratulations sa mga batang bagong gibunyagan. Welcome to the Christian world. Masibang pakpak alang sa mga batang bagong gibunyagan. Ay dumdum lang damay sa mama o papa, wala may perfectong amahan, wala po yung perfectong inahan. Manikamot lang ka na may matangbutan o matarong ng mga ginikanan. Let us just give our best shot. Isip, amahan o inahan. Mga ninong o ninang,
Importante ang regalo nga itong mahatag, no? Ang labing importante na mahimot ang buutan o matarong nga mga ninong o ina, na mahimot ang nindot na panagingnan sa atong mga anakon. Kung sa katapusan, mga mamag papa, nakabantay ko nga muraman o mga batanon pagkayo mo, kaya sunod tuig, panganak na po mo ha. O niya, murag maon siguro na salin-salin sa COVID, no? Salamat sa COVID din taon nga nakaanak pa mo ha. Ang Ginoo manakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. At ang taga-masipang pakpak sa makausa ang mga batang bagong binunyagan. Survivor ni Julita sa kuan, Timo. Stage 4 naman na Jatir. Stage 4 pa subada. Survivor si Ja. Pero gikan ka na sakit, pila ka years na? 8 years lagi, kay Manila man ko dadto. Wala pa pwede ang tulong ng budget, Stage, sa tulad ng cancer sa bukog. O dirita sa di mong sakit sa mong cancer, sa to? high grade siya. Hani mo na siya. Kasi may gibata to primero. Daw nang kahibaw, ano to cancer na? Di ka ba nga na ay due or Julian? Hindi ka naman ipas. Ayaw ano dito gulis ang kaadlaw mo kung mag-grocery ka niya tindahan na simbol na mo kung tapong diri ka na bunog. Hala. Ano na bunog mo kung abutan ko ang year gugong gugong. Ayun dako. Hindi ka ba na mo? Di ka mo oy love, mo ni ko mas lisod. Maadto ka tong Ngot-ngot. oy love makuha. Pwede ko kasi ang kasi spider pura na wala. Di ba? Yan na pag-isip ko nila. Wala tayo po sa classmate ni. So, classmate. Sama din ko. Classmate. Tapos sa mga Lugar din nakimo si Ja. Lugay na. Ubay pa man na si Ja. Ubay pa. ang imong sa madi kabalaan na bawra. Salamat ko sila. Ang delikado ni mo kanang imong bukol basis. Ang ini ayaw yun na Namo to. Kuya, sumulin na no, kay makakuan pod. Doktor? A few moments later. Namsa din mga anak lari. Classmate.
Ah, Willie. So, yung kabuang, di ba? Kanang bugnaw. Hala, nasa ba niya? Kini Nakita mo ko na sindahan. Kay, nanay sir ha? Nana? Nanay sir? Si Kwano, dito. Dili. Dito. Dali, sulod. Dito na, kaila ko. Kana, lari. Ang Willie. Ewan ni mo, sinuot na durwa na higa. Kasalin? Classmate mo dani. Really? Willie, ang asawa Elina. Oh, Yung asawa? Yung asawa? to dito, wa. Lari po din eh. Boss, lari. Ang asawa kay naano ka sa ticket. Kaya ka sa mani. Ulitaw ni sila, ulitaw. Idiktin mo nila. David Lari, Willie, Willie Boy. Idamit yung ticket. Ano na may? Kasi mo na. Dito mo sulod ka. Nanay. Nanay. Sunay. Daki, Sunay ko na kumari ni Jasmiri. Grabe dito. Madrid nga. asan pa to si vlogger? Huwag man lagi mo ano yun eh. Si vlogger ba? Ito ba itong vlogger? Akin sa Manila. Ha? Nang, magubista nang nire. Magubista. Sundari, kisa may gaban mo. Pili, hamas kwan. Why budget? Dah. Nakasama din na. Bani ko ano? Kabang kilo? Pero kinisi ka lang na. Bakit yung mga ano na Kami magkuwang, sinang niri may magkuwang pang nanay. Bata pagalis ng niri, oh. Matig, manghubos nanay. Oh, awa. Oh, awa. Nang niri, may bata pa tanawan. Oh. Kuha na lista kang ilan at kubo. Pagaw. Pagaw ka? Kopit ka polisi. Lingkod sa baga may. Sana kayo. Mani ba ito? Tanggap ko sila. Nanay di anak ka-apil ni kana-apil. Hindi ka kaya sa slow. Ako nga nag-practice ng military. Sana kayo.